na, nagawat mo na ba ang mga gasa na ilang pinaskuhan? Pasko na, natagipod sila sa gamay basta kinasing-kasing lang. Di magpalabanay, dapat magsinaptanay. Di kay mag-iyahay, dapat maghinatagay. Sama sa balaan nga gugma, hindi halad kinato, isang kita makasasala. Maglipay tang tanan karon, kay iyang natawhan. Kung kini ang gihandom sa tibuok kalibutan. Ang Pasko, ang Pasko, Pasko na, ipangayo mo na ba ang pasaylo niya sa imong mga sala? Pasko na, pasaylo apod sila, katong nakasala diha sa imuha. Di magdinungtanay, dapat magpasayloay. Di magsigig away, dapat maghigugmay. Sama sa balaan nga gugma, iyang gihalat kinato, isag kita makasasala. Maglipay tang tanan karon, iyang natawhan. Mo kini ang gihando